Abogado sa pamilya sa Revilla, nibutyag nga nagkagrabi og kritikal karon ang kahimtang ni Cavite Vice Governor Jolo Revilla. Nasayarang ang Vice Mayor nagka-pneumothorax o sa ka-health condition diin dunay air leaks sa tunga-tunga sa iyang baga og chest wall sa usa ka tawo. Matod ni Attorney Raymond Fortun, nakasinati og mas grabing sakit si Jolo. Dugang niya nga ang pusod sa usa ka tawo dapat convex apan sa kaso ni Jolo nahimo kining concave. Tungod niini, nibutod ang tiyan ni Jolo. Dugang ni Fortun nga gitambagan sila sa mga doktor nga magpabilin sa intensive care unit apan ang Vice Mayor gibalhin sa usa ka regular private room o ang Vice Gobernador gibalhin sa usa ka regular private room aron maka-accommodate kini og mas daghan pang mga bisita. Kay numdumang ang amahan niini si detained Senator Ramon Bong Revilla Jr. gitugutan og 3 ka oras nga makagawas sa PNP Custodial Center aron makabisita sa anak kagahapon. Sa ilang panagtagbo nahimong emosyonal ang mag-ama. Saysay ni Fortun nga gusto untang muhangi og dugang pang oras ang senador apan iya kining gitambagan nga kinahanglan nilang mutuman sa mando sa korte.